Yo mga way kalaki na natudad rin no. Wow, hubas mang sapa mga way kalaki. Oh. Hubas man. Mo pay sige patag kasiruhan diri nga area. Nahubas pa. Mimbag way kalaki ning butanga. So itong way kalaki na ito isa no. Ito siya dito no. So tingnan gyapon nato tong area diri. Kalaki gyapon na. So ang mga isda di way kalaki no, nakalutaw di no. Teka pero kalutaw mga isda di way kalaki. A few moments later. Bye. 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 Have a great time. So mga way kalaki no, so ay paglangan-langan no. Ito na yung biyaan. Bas mga way kalaki. Maglisod tag kuan di ah. Maglisod tag staw gani. Lisod tag kuan ba isda. So uli maayo na way kalaki guro no. Tingnan na mo dito pikas way kalaki. Yang batasan way kalaki ito dito ba niagi. So napada dari mga way kalaki no. Kalaki. Tadi way kalaki. Muli ka. Muli ta. Mana isda dire? Ubas mga way kalaki. Ubas. Ubas. May tubig pero wala isda. May tubig pero wala isda. Correct. Bye-bye. I don't like peace. I want problem always. Bye-bye. Bye-bye. Go! Stupid. Ole. Ole, ole, ole. Ole, ole. Ole, ole. Bye-bye. So, mura to way kalaki no. Muli na siguro ta. So, balik na punta tayo Brian. Balik na tayo Brian. Nagdalab yung takog karahayog sugangan. Stilan. Huwag ito mahimo way kalaki dito. Bason sa pa. May tubig pero wala isda. Gurami, palutong gurami. Bantu gurami adto tos kuya dire. Wala tubig dai. Ang tubig eh. Mati. Mati. So, try na to itong lock diri way laki. Magwati na siguro to diri. Nakuha ang isa way laki oh. Pangbuhi ba? Pangbuhi. Panamo. Lingaw na iko dito way kalaki oh. Tidam puyo muni ikuan way kalaki no kining bukugon ba. Pwede siya pang gana.
comment down. Laki. Comment down. Pang YouTube Pangkuan ni. ba? Pangkuan. Uy, kalaki ba? Kanang pang fish pan ba? Buhi pang na mo fish sa fish pan. Dito. Kaya dito, may tubig na dito. Oh, gaya na si Urtela Brian. Kada Baraplin na ito ni gamay kay Murag. Doon kay tubig. May na lang. So, bali na tong kamera ito ay klaki, no? Ito sa tong giirihan kayo, no? Ito, yapon tong kapaligiran ng klaki, oh. Yapon, no? So, nakakuha rin itong bagong pingwit mga way klaki, no? Nakakuha rin akong bagong pingwit way klaki. Muli bagong buhat na way klaki, no? So, peaceful dito area de way klaki. Yun lang way klaki. Nakuha rin akong bagong pingwit. Sayang. Dari anan suruh taway kalaki no ikusog ng tukob no. Dari anan taway kalaki ikusog pa tukob. Grabe kay hangin dari way kalaki. Grabe kay hangin. Suki hangin rin sa kwan way kalaki ba. Kasakan gani way kalaki. Ini nakanindot kay way kalaki. Bugnaw ba kapul kayo. So palihog na po di kong follow no. Subscribe sa mga channel no. Mga diri way kalaki, mga linaw rin mga way kalaki. Sumapaingon sa itong way kalaki nga. Linaw dala kaguol ba. Ito ay kalaki ito so nagpalaway siyang santol. Nagpalaway siyang santol ba? Ulan may kalaki oh. Ulan na dito may kalaki no. Sabi yun, nindot yung ulan bay. Dagan yun na diri ba? Gapo kita naon dito. Hindi na ma-kuhan kes video. Wala na jud way kalaki. So pasilong sa sugat way kalaki no. Wala naman jud. So silong sa ta. Duwa na way kalaki no. Pagyuhan na to diri no. Way kalaki. Bagyo okay pa mo ganina. Okay po dato kanina. Lamay yung pingit-pingit bagyuhan naman. Oh. Tako kita na no. Kinami ka magsambos sa isa, duha. Tulo. Okay. Pat. Baki.
Wow, way klaki lo. Mo. Yun na. Lahi naman yung ulan na way klaki. Uy. Way klaki. Way klaki atong paano? Pang tilapia. Tilapia way klaki. Pang sedang palacik. Sedang. Buha ni bay. Kas lah kabalong, how di ko mamingit. Tiyawag sa way klaki. Dili na ra mo ra sig balik-balik dragon ba? Ah, imong gikan bantayan. Ay, kuya din na sila. Tingnan po na akong area to, balik ko dito. Balik na po ta mga way kalaki, kay ulan na po dito, daga na po na diri. Ito, grabe ulan to. Ay, sulod na po ta diri sa lalong. Ang buang ka. So, plastar na po ta mga way kalaki, no? Kuya Brian, no? Nilhig. Tumpiyuhan na yung area. So, ito diri. Dahil tas itong gibati diri, no? Medyo hapon na jud siya mga way kalaki, oh. Lang. Importante nga malipay ta. Tilapia ba? Tilapia. Tilapia way klaki. Tilapia gagmay. So bites ang kain ni way klaki. Medyo gabihin na dyan mga way klaki, no? Klaki yapon. So, morot mga way klaki, no? Hapon ang pagiging mga way klaki, hindi na dyan natin maklaro ba, no? So, hapon na dyan kayo, no? So, klaki, pasi na siguro mi. Ulit na siguro mi hani, no? Hapon na jud kayo. Lang, so maro to. Salamat kay sa tanang suporta mga way klaki, no. Bye bye. Bye bye. Lah, picture na ba yun? You're free. So, muna itong kuha way klaki, no. You're free. Awang kamot yung kurugi ba yun? You're free. So, muna ikuha na ito way kalaki. Ato ning kuha dito. Balhin na ito dito. Tilaps. You're free. Dan tilaps. You're free. Tadan. Freedom. Medyo kauban siya. Oh, haraway kalaki. Freedom. Tadan. Lolo, lambok. Lambok yung laki. So, hanggang may kauban na itong bai, no? Bai itong nadi way kalaki, taraway kalaki. Freedom. Dan. Freedom. Wala naman tani mo nila. Wala, hapit ng mata.
Nautok ba? Shit. Tidak. Freedom. Tilaps. Ito ba? Ito ba? Uy, lutaw man. Baguhan na na. Kuwan. Duhan. Pilang to ka tilapia ba? Duha ka gagmay sa kadagko. Nalay kay puyo. Puyo. Murmaw yun ako nakuha, bay ba? Freedom. Lutaw siya, bay. Baguhan na sa tubig. Dan Murag mo din mo. tilaps. Tilapia. Dan tilaps. Freedom. Free na di makauban na tong mga kuan way klaki. So sayang kay no wa ta ka-release og video tong kuan no. Matay ni ungot mo tong editor mga way klaki no. Sayang. Free. Dan Freedom. Okay. Ako mo. klaki gyapon. Kuya wag gusto way klaki. Bye-bye. So, mora to mga tanan mga white laki nagkuha ra mi dito ka ng mga similya gani kay mong gibuhi dira sa mo ang mini fish pond. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.